Pipila ka mga batan-on nga nag-inom kilid sa dalan ug suba sa Cagayan de Oro City ang naatlan sa kapulisan ug Regulatory Compliance Board. Samtang pipila sab ka mga patigayon nga nag-operate bisan wala pay business permits ang nasakpan sa LGU. Aniya ang akong report. Atol sa gihimong operasyon sa mga personahe sa Regulatory Compliance Board kung RCB sa Cagayan de Oro City LGU ug kapulisan, naatlan kining pipila ka mga batan-on nga anaa kilid sa dalan. Naaktuhan kining nag-inom kilid sa dalan. Gani ang uban kanila naghukas pa. Giliyong nag-issue og ordinance violation receipt ang PNP ug RCB tungod sa paglapas sa mga individual sa City Ordinance 5133 nga gabawal sa pag-inom ug ilimnong makahubog sa mga pampublikong lugar. Para mapasita, madakpan o mabatlong yun ana kay ang drinking in public places daghan kayo dili maayo nga consequence. Pagkahubog na basig mong labay og botelya sa dalan na daghan mga tunok or mga unsa bang ligid sa sakyanan tunok ang uagi. Samtang gilibot sab sa RCB ang mga patigayon sa downtown area sa syudad ug usa-usa nga gisuta ang mga nag-operate nga patigayon. Nasuta sa buhatan ang pipila ka mga sari-sari store, kanaanan, ingon man imnanan nga nag-operate bisan walay business permits. Busa, yung nag-issue og OVR ang buhatan kung asa mukabat ngadto sa 500 pesos ang silot alang sa first offense. Dayon warningan nga kung dili pagit sila maglukat og business permit, among i-recommendar for issuance of an executive order para masira. Now, kung dili nila areglahon ang OVR in 3 days, kung man na, mong lapse na lugar na yun, mahimo na nang i-file ang kaso against sa operator nga walay business permit. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.